May gabi may igsoon karong orasa, may gabi sa tanan nga naglantaw karong orasa sa Channel 93. So dinita sa pulong sa Ginigson, salamat sa Ginoo kay may kay Ginoo may atong lawas sa akong pamilya. Salamat sa Ginoo nga atiman gid mi. And isunigala dinita sa pulong sa Ginoo sa di pa ta magsugod magampo sa ta. Ginong Diyos, salamat Ginong Diyos nga ikaw manalangin o ikaw magatudlo dinhi kanako. Ang mananaway Ginong Diyos nga ikaw magahikap sulod silang kasing-kasing hunahuna Ginoo kaluwasan kamaturan magaabot Ginong Diyos karong orasa nga nananaway naminaw sa imong pulong. Ginoo, daghang salamat nga ikaw maging-uban karong orasa. In Jesus name, amen. Maigsoon ako dahil karon nga si Pastor Judy Patalagan nagpuyo po sa Barangay Consolasyon. Kung mo mga cell number mo ni akong cell number 0916-898-5715. So kung na mo mga komentary o correction, andang kumudawat kaniyo igsoon o namoy mga pre-request o Bible study o kira igsoon sa ako. Pero sa pagkakaroon, bawal magid ang panagtigom. So pwede ko ninyo tawagan kung say yung mga problem, pwede ko makaampo sa inyo. So karong oras sa igsoon dinita sa pulong sa Ginoo, dalo ko kamo may tungod sa kaluwasan gyapon diha kang Kristo. Diha sa Roma chapter 3 verse 21. Atong bagabasahon, apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paghimong mataro sa mga tao kung kini dili pinagi sa balaod, ipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinagi sa grasya kay gigasa sa Dios ngadto kanila. Gihimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Ihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutukan niya. Nining pagya ipakita sa Dios ang iya pagkamatarong ug tungod sa iyang pailugon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron sa pagpakita nga siya matarong o himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. So igsunigala matud pa sa pulong sa Ginoo atong mabasa sa verse 21 nga gipadayag sa Dios ang iyang pagkamatarong matud pa sa pulong sa Ginoo. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang pagkahimong matarong paagi sa pagtuo kang Hesukristo dili pinaagi sa balaod. So diri ta igsoon mag-focus igsoon atong tanawon ang tao wala gyud matarong igsoon higala puro nakasala ang tanang tao. Walay perfect. Matud pa sa Roma 3:10 nga matud pa sa pulong sa Ginoo abanti ta igsoon higala nga kay ang kasulatan nagingon walay gyud tao nga matarong. Verse 11, walay nakasabot og nangita sa Dios. So matud pa walay perfect ang tao. Kung nakita nato igsoon higala kung tan-aw nato ang Bible nakasala ang tanang tao, akong ikaw igsoon makakasala atubangan sa Ginoo tungod sa pagsupak sa balaod sa usa ka tao nga kaingon ang Ginoo the book of Genesis kaon sila sa bunga sa kahoy. So dito sila nagkasala igsoon higala nga nahilayo ang tao ngadto sa Ginoo tungod sa sala. So salamat sa Ginoo igsoon higala nga gipadayag sa Dios nga ang tao mahimong matarong dili pinagi sa pagtuo sa balaod
matarong ang tao pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Matud pa nga nguna pulong si Ginoo nga verse 22, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinagi sa ilang pagtuo kang Kristo kay managsama man ang tanang mga tao. So tanan igsoon ug gigala kita nakasala tubangan sa Ginoo. So ang kanindot lang kaayo ani kini nga passage, kung mutuo ka kang Kristo Jesus, maangkon nimo ang pagkamatarong ni Kristo Jesus. Matud pa ang pulong sa Ginoo nga dili ta perfect, pero sa diha nga ikaw mutuo lang kang Kristo Jesus, ang tao mangitag pamaagi aron mahimong matarong siya man nga magbuhat sa maayong binuhatan aron ang atubangan sa Ginoo at dawaton ang iyang maayong binuhatan. Ingon ang pulong sa Ginoo nga wala gyud matarong ani kalibutan na kita nakasala atubangan sa Ginoo. Kita nasipyat makakasala atubangan sa Ginoo, walay perfect. So ang kinsa day matarong dinhi kanato igsoon pinaagi sa imong pagtuo diha kang Kristo Jesus. Muna ang importante igsoon atong tan-awon ang Bible igsoon, kaya ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo igsoon igala. Muna nga ikaw kung duna kay pagtuo diha kang Kristo nga ikaw nga abadlungon ka atubangan sa aning kalibutan nga badlungon sa kalibutan. Pero ang sala igsoon matod pa sa Bible nga dunay resulta ang sala, dunay kamatayan igsoon igala. Muna nga kung tanaw na to ang Bible igsoon igala, dunay kamatayan ang tao na ilayo ang tao tungod sa sala. Ang ilang relasyon sa Ginoo sa tao. Muna nga ingon ang Bible bisag unsaon pagbuhat og matarong atubangan sa Ginoo sala igsoon, magbuhat og matarong sa iyang kagalingon, wala gyud matarong igsoon. Muna nga miani si Kristo Jesus igsoon sa pagluwas kung sala. Kay bisan kinsa nga motuo kang Kristo Jesus, maangkon niya ang kapasayloan, maangkon niya ang pagkamatarong. Meaning ang pagkamatarong igsoon, meaning giila sa Ginoo ang tao sa diha nga mutuo siya, dili sa balaod nga malimpiwan o mahimong perfect atubangan sa Ginoo ang tao pinaagi siyang pagtuo. Dili rilin igsoon ni gala aron ang tao mausab, dili sa balaod ang tao aron maangkon niya dunay kausaban ang tao. Pero makita nato igsoon ang Bible nagpalayag ang Dios dinhi kanato nga aron ang tao nga mutuo dunay pagkamatang. Isipon sa Dios igsoon ang tao nga walay sala kung ikaw mutuo kang Kristo Jesus. Batot pa sa verse 22 igsoon igala, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinagi sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. So unsa ni nga pagtuo igsoon? So doon na may pagtuo sa revelation sa Ginoo. Kung ikaw nakadawat ka nga revelation sa Ginoo nga nagtuo ka nga nagsunod ka sa Ginoo, madawat imong pagkamataro. Matod pa sa Bible igsoon ang pagtuo dunay duha ka klase nga pagtuo sa imong reliyon, pagtuo diha sa Ginoo. So ang pagtuo igsoon nga niila ka nga dunay Ginoo sa imong kinabuhi, nga ang pagtuo igsoon dunay pagsunod, pagkahadlok sa Ginoo. So tatanaw natin igsoon ang kalibutan, ang mga tao karon wala nay pagkahadlok sa Ginoo. Wala nay kahadlok pag ilang ngadto sa Ginoo. Muna nga importante kayo igsoon sa atong kinabuhi karon igsoon duna tay pagtuo, dili pagtuo sa imong reliyon, pagtuo sa pulong sa Ginoo. Atong basahon igsoon sa Roma 10:17 nga ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa maayong balita o maayong balita mao si Kristo Jesus.
So igsoon mausab ang imong kinabuhi kung ikaw nagtuo kang Kristo Jesus. Di lang kausaban ang imong kinabuhi igsoon dunay kalimpiwan sa sulod nimo igsoon sulod sa atong kasing-kasing hunahuna. Kaya ang tao igsoon na ulipon sa sala nasa sulod sa kasing-kasing hunahuna sa tao. Pero kinsa may makapahigawas ana igsoon gikan sa sala sa tao. May matud pa sa Bible, John chapter 8 verse 38, nga ang kamatuoran mo'y mudala nimo kagawasan gikan sa pag-ulipon sa sala. Ang importante igsoon nga ikaw mo ila sa kamatuoran nga motuo ka sa pulong sa Ginoo. Kita tanan tao igsoon dili ta perfect makakasala at tubangan sa Ginoo. Igsoon igala, dili matarong ang tanan tao. Pero doon na kay pagtuo sa Ginoo igsoon, mahimo kang matarong at tubangan sa Ginoo. Nga naman, kay nituo ka nga dunay Dios, dunay si Kristo Jesus igsoon. Matod pa sa Bible, padayon ta igsoon igala matod pa, nakasala ang tanang tao nga layo sa himaya sa Dios. So ang tanang tao nakasala sa unsa nga pamaagi. Silang si Eve ug si Adan igsoon nagsupak sila sa balaod sa Ginoo. Dito nagsugod ang sala igsoon, misulod ang sala sa tibok kalibutan, pinaagi lang sa usa ka tawo mo si Eva ug si Adan sa pagsupak sa balaod. Nga kay ingon ang Bible Genesis, ingon siya nga ayaw kamo pagkaon sa bunga sa kahoy ug ilang gibuhat igsoon, ilang gikaon ang bunga sa kahoy. Ilang gikaon. Muna nga dito nakasala igsoon ang tao o gipahawa sila sa Garden of Eden. Hantod karon nga generation igsoon sa ato nga tanan tao nakasala o nakapsan sa himaya sa Ginoo, ang ilang relasyon sa Ginoo nahilayo ngadto sa Ginoo. So mo na nga importante gid sa Ginoo sa atong kinabuhi karon igsoon nga masayra nato ang kamaturan. Matud pa sa Bible, padayon nun natin sa Roma 3:24. Apan pinaagi sa grasya, nga gigasa sa Diyos ngadto kanila, gimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus, nga nagluwas kanila. Matud pa, gimong matarong ang tao, pinaagi sa pagtuo, nga miani si Kristo Jesus igsoon sa pagluwas sa atong mga sala. Miani si Kristo Jesus igsoon iyang gihukas ang iyang pagkaginoo. Kung tan-aw nato sa Episo chapter 2, iyang gihukas ang iyang pagkaginoo nga nahimo siyang tao nga dunay say unod, dunay bukog igsoon nga sama nato igsoon, pero siya nga tao nga walay sala igsoon. Perfect siya at tubangan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Nga siya miani sa kalibutan nga nagluwas atong sala igsoon. So karon na ang panahon nga ikaw muduol na kang Kristo Jesus, nga mutuo kang Kristo Jesus igsoon, nga ang tanang tao nakasalaman, pero sa diha nga ikaw mutuo kang Kristo Jesus, nga siya gihalad sa buhi nga Dios igsoon, mapasaylo ang imong sala. So dili igsoon ang imong reliyon ang makahatag kaluwasan diha kanimo igsoon unsa man imong grupo, musulod ka man unsa nga grupo igsoon, ang kaluwasan igsoon nagatanyag kinigikan diha kang Kristo Jesus igsoon. Ang grasya igsoon mao kini ang gibuhat sa Dios nga man ngiyang bugtong anak nga iyang gihatag dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas atong sala igsoon. So ni igala, ang importante nga mutuo ka igsoon igala sa Bible. Kaya ang itabo karon igsoon igala nana sa Bible. So mo na nga mutuo lang ta nga naa si Kristo nagluwas tong sala og madawat nato ang kaluwasan igsoon. Sumala sa Bible igsoon Episo chapter 2 verse 8 and 9. Atong tan-awon balik gid ni igsoon ang kaluwasan, nga naman ang kaluwasan igsoon
gitanyag diha kang Kristo Jesus igsoon nga libre kini alang katong mutuo og sa diha nga mutuo siya kang Kristo Jesus nga namatay na banhaw tulog adlaw madawat niya ang kapasayloan nga sala igsoon ni Gala. Matod pa sa Episo 2:8 atong tan-awon ang grasya igsoon. Kay pinagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini sa inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigar mo nini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Tanawara. Pinaagi sa pagtuo. Igsoon. Pinaagi sa imong pagtuo sa Ginoo kang Ginoong Hesus. Makabaton kag kaluwasan. Kaluwasan igsoon pasayloon ang imong sala, hugasan ang imong sala, kay giula man ang dugo ni Kristo Jesus dito sa krus Calvary igsoon 2000 malabay anyos. Pagpapas sa imong sala igsoon. Meaning dili ka hinukman ngadto sa Ginoo. Kay girescue ka ni Ginoong Hesus, iyang giula ang dugo ni Kristo Jesus aron sa pagluwas, paglimpyo gikan sa imong kasalanan igsoon, sa imong pagkadautan. Natay kakuhan igsoon pagtuura. Pagtuura. Dili sa unsa nga reliyon ang madawat nimong kaluwasan igsoon, pagtuura ang naghatag kaluwasan sa imong kinabuhi igsoon ni Gala. Samtang ikaw buhi pa nga importante madawat nimo ang kaluwasan kapasayloan sa imong sala ug limpyuhan ka sa dugo ni Kristo Jesus igsoon. Sumala sa Bible akong mabasa igsoon sa Episo 1 chapter 1 verse 7. Ngun ang pulong sa Ginoo. Episo chapter 1 verse 7. Kay gilukat kita pinagi sa dugo ni Kristo. Sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkat ako gayud sa grasya sa Dios. Tanawa. Gilukat ta sa dugo ni Kristo Jesus igsoon. Bisan ikaw dili matarong, maangko nimong matarong igsoon nga putli nga pasayloon ka sa Ginoo pinagi sa imong pagtuo kang Kristo Jesus. Pasayloon kay igsoon karon na igsoon igala kay hapit na mobalik si Kristo Jesus igsoon sa pagkuha sa mga iya, sa pagkuha katong giluwas na igsoon 2000 molabay anyos igsoon igala. Iyang giula ang dugo ni Kristo Jesus aron ang imong sala gamay ug dako at tubangan sa Ginoo igsoon mapasaylo ang imong sala kung ikaw mutuo kang Kristo Jesus. Nga si Kristo namatay gihalad dito sa krus Calvary igsoon ug tulog adlaw na banhaw siya. Ingon ang Bible igsoon 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19. Ingon ang Bible 1 Peter 1 Peter chapter 1 verse 18. Nasayod kamo nga ang gibayad aron sa pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bilis sama sa salapi ug bulawan, giluwas kamo sa bililyong dugo ni Kristo kinsa sama nating karnero walay buling umansa. Tanawa ra igsoon ni gala pagkabuutan king Ginoo.
giluwas kita. Gibarya ni Kristo Jesus ang imong pagkadautan kinabuhi. Nasayod kamo atong utro basa igsoon. Nasayod kamo nga ang gibayad aron sa pagluwas kanyo gikan sa daotang pagkinabuhi sa inyong nasunod sa inyong katigulangan. Tanawan pagkanindot ay igsoon ni gala kining kaluwasan bitaw igsoon ni gala nga mapasaylo ang imong sala. Mula nga giula ang dugo ni Kristo Jesus igsoon sa pagluwas tung sala igsoon ni gala. Karon na igsuon ang kaluwasan nga andam dawaton nimo og mutuo ka. Dili na moabot ang panahon igsuon nga nigbalik ni Kristo Jesus mao panay paghinusod no dili igsuon. Karon na igsuon, dili na siya nga magpakatawo pag-usab, magpakamatay pa pag-usab o gipatay patyon pa sa pag-usab. Igsuon ni gala nga dili na mister nga dugo ni Kristo Jesus iula pa pag-usab. Human na igsoon 2000 mulibay anyos nga giula ang dugo ni Kristo Jesus aron sa pagbayad sa atong sala igsoon. Sukat sa atong katigulangan nga sala igsoon hantod karon naangko nato igsoon gibaryan sa dugo ni Kristo Jesus aron kita mapasaylo ang atong sala igsoon. Mahugasan kita ang atong sulod kaya ang sala igsoon na ulipon sa tao diha sa sulod sa iyang kasing-kasing una-una igsoon. Muna nga ang balaod naghatag nga aron mamatarong ang tao pero dili mamatarong ang tao igsoon pinagi sa balaod kay kaniadto gihatagan sa Ginoo ang Israel og balaod pero wala gyapon pulos ang balaod kaniadto igsoon. Mo na nga nagbuhat og ritual kaniadto ang high priest nga magpatay sila karniro aron sa pagtabon sa sala sa pagkadautan sa tao. Pero walay pulos igsoon. Gibag-o ang tanan sa Dios nga Amahan nga pinaagi sa anak niya si Jesus Christ igsoon. Gihalad ang iyang kinabuhi aron sa paghugas sa sala ni igsoon. Ang sala igsoon mao'y naulipon sa tao, mao kini ang sulod sa kasing-kasing sa tao guna-huna. Gaingon ang pulong sa Ginoo, unsay sulod sa kasing-kasing mugawas sa bakbak. Unsay mailhan ang tao igsoon kung kinsa sa nga naman diha sa kasing-kasing mugawas ang iyang bakbak nga dautan. Muna igsoon ang tao na ulipon sa sala pero kinsa man pagkapagawas sa tao igsoon nga naulipon man ang tao diha sa sulod sa kasing-kasing una-una igsoon kinsa makapagawas igsoon only Jesus Christ aron ikaw ilhon sa Ginoo nga matarong. Igsoon klaro ang Bible igsoon ang kamatayon dili na to matagna labi na karon dunay COVID igsoon. Importante sa imong kinabuhi nga ikaw ang imong spirit dunay kasiguruhan ngadto sa Ginoo busa nagwali mi igsoon ang kaluwasan igsoon. Gitanyag pinagi sa pagtuo nimo igsoon higala. Kaya ang tao gitagaan ng kasiguruhan. Ang pangutana karon kay giluwas man ta diha kang Kristo Jesus kay nituo man ka diha kang Kristo Jesus nga nabaton nimo ang kaluwasan, pwede na baka magbuhat og sala? No, dili pwede igsoon. Gaingon ang Bible, sinulat ni San Pablo, kung ikaw nakadawat sa kaluwasan, ang pinyi, ang mumaha, ayaw pagbuhat og sala. Kaya ang grasya igsoon, gitanya sa Diyos nga Amahan, ayaw abusari. Kaya basin mawala na ang grasya igsoon. Matud pa sa Bible nga dili magpadayon sa sinulat ni San Pablo, dili magpadayon ang grasya igsoon kung ikaw nakaangkon nimong kaluwasan, dili na magpadayon kung ikaw perminti magbuhat. Luwas naman ko gidawat na ko si Kristo Jesus, pwede naman ko magbuhat og sala igsoon, sultian ko ikaw igsoon. Dili na mao nga naangkon nimo ang kaluwasan. Kaya ang kaluwasan igsoon
dili na magbuhat og daotan. Kay bisan kinsa nga motawag sa ngalan ni Kristo Jesus, bisan kinsa nga motuo diha kang Kristo Jesus, dili na magbuhat og sala. 2 Timothy 2:19 pasaha igsoon. Sa bisan kinsa nga motuo kang Kristo Jesus, ayaw na magbuhat og sala. Matod pa sa Bible igsoon, balikan nato sa Roma 3. Matod pa sa Bible. Verse 25. Gihatag siya sa Diyos aron pinagi sa dugo, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Tanawara. Ang mutuo kaniya mapasaylo gamay ug dako nga sala, mapasaylo ang iyang sala igsoon. Mahugasan matod pa sa book of Isaiah, nag-challenge ang Ginoo, Isaiah chapter 1 verse 18, nag-challenge ang Ginoo dinhi kanato nga gamay ug dako nga sala iya kang hugasan, iya kang papution sama sa tubig. Sa repiling igsoon nga maputi, maanyag ang imong kinabi sulod sa imong kasing-kasing kung ikaw mutuo diha kang Kristo Jesus igsoon. Mapasaylo ang imong sala. Ingon ang verse 25, gihatag siya sa Diyos aron pinagi sa iyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Ang importante igsoon, mutuo kaniya. Ang kaluwasan igsoon gitanyag diha kang Kristo Jesus, libre kini, pero katong mutuo. Katurang mutuo, pero i-reject ni igsoon. Isadikway kini ang kaluwasan nga gitanyag diha kang Kristo Jesus, manubag ka sa Ginoo. Dunay silot igsoon ang salikway nga gitanyag ang dili mutuo diha kang Kristo Jesus. Ang padulngan igsoon sa tao nga dili mutuo ang iyang salikway, dunay silot. Atong basahon igsoon sa John 3:18. Matod pa sa Bible, John 3:18, ang musalikway diha kang Kristo Jesus, ang kaluwasan, dunay silot na giandam. Pero anindot kay igsoon katong mutuo kay Kristo Jesus, dunay kasiguruhan sa imong kinabuhi. Matod pa sa Bible igsoon, John 3:18. Matod pa sa pulong sige natong basahon, ang tanan nga mutuos sa anak dili silutan, apad kadtong dili mutuo kaniya silutan, na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Tanawara. Kadtong dili mutuo sa anak, kinsa maning anak igsoon igala? Kinsa maning anak mao si Kristo Jesus igsoon? Kadtong dili mutuo kang Kristo Jesus, dunay silot. Busa igsoon igala, tuhuan nato nga miani si Kristo sa kalibutan, nagpakatao. Iyang hiukas ang iyang pagkaginoo. Nahimong tao sama kanimo nga dunay unod ug sa ako dunay bukog, pero perfect siya atubangan sa Ginoo, wala sa sala igsoon. Aron ang iyang kinabuhi ihalad sa krus Calvary igsoon, atong tuhuan igsoon. Kay sa diha nga dili ta mutuo sa pulong sa Ginoo igsoon, dunay silot gyapon igsoon, magpadala ang Ginoo. Mo na igsoon nga nahitabo karong kalibutan. Sa kalibutan na itabo sa kalibutan, tungod kay wala na pagtagat pagtuo sa pulong sa Ginoo. Managitugutan na lang sa Dios nga man ang coronavirus, pero apan anindot kayo igsoon kung doon na kay Kristo. Kung ikaw mawala kani kalibutan na, mamatay kani kalibutan na, ang imong spirit igsoon dalon sa Dios, ibutang ka mao ang langit igsoon. Tagaan kag kasiguruhan. Ang mutuo sa bisan kinsa nga mutuo kang Kristo, dunay kinabuhi, walay katapusan. Ani kalibutan na igsoon, walay katapusan ani, walay kasiguruhan. Pero sa diha nga mutuo ka, nga dunay langit ang giandam sa Ginoo igsoon, dunay kasiguruhan.
katong mutuo kang Kristo. Apan ang dili mutuo kang Kristo Jesus mao ang Ginoo nga nagluwas sa sala sa tao igsoon. Duna na silot. Magpadala ang Dios mao ni igsoon ang panahon karon sa kaluwasan. Ingon ang Bible. Tan-aw nato igsoon sa 2 Tesalonica chapter 1 verse 8. Hallelujah. Tesalonica chapter 1 verse 8 igsoon matud pa nga ang pulong si Ginoo ang dili mo tuo sa aming balita o dili mo bi sa pulong si Ginoo dunay silot igsoon higala dunay hukom ang may tabo mo ni karon igsoon ay tabo usbon ko mo ni ang nitabo sa kalibutan igsoon katong musalikway sa pulong si Ginoo igsoon basahan igsoon sa 2 Tesalonica chapter 1 verse 8. Padayon ta igsoon higala matud pa sa pulong si Ginoo sa Roma chapter 3 verse 26 na tayo igsoon. Anindot kayong pulong sa Ginoo. Dunay kasiguruhan katong mutuo, makabaton o kaluwasan katong mutuo diha kang Kristo Jesus. Matud pa ang pulong sa Ginoo. Roma 3:25. Gihatag siya sa Dios aron pinagi siya dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Nining pagiya gipakita sa Dios ang iya pagamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto apan karon gitagad na ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Kristo Jesus igsoon. Pagkaanindot kayo ang saad sa Ginoo kung ikaw mutuo kang Kristo Jesus mapasaylo imong sala igsoon ug madawat nimo nga ilhon ka sa Ginoo nga wala kay sala at tubangan sa Ginoo kay matud pa sa pulong sa Ginoo bulahan ang tao gipasaylo ngadto sa Ginoo dili na ilhon nga siya daotan nga man kay nituo man siya diha kang Kristo Jesus ang silot dili na ipahamtang sa mga tao nga mutuo diha kang Kristo Jesus igsoon nga dili na ang ngayon silutan ang tao katong mutuo kang Kristo Jesus igsoon. Unsa may buhaton nato igsoon? Pagtuo aron madawat nato ang pagamatarong ilhon sa Ginoo, ang pagamatarong kita nga kita matud pa ang pulong sa Ginoo nga mulimpyo sa atong sulod sa atong kasing-kasing una-una. Ingani ang gibuhat sa Ginoo. Tan-aw nato ang baboy. Perting bulingita kayo sa diha mutuna ka nagyuta. Except lang kanang naa sa tangkal. Pero tan-aw nato mo ang nasa tangkal mo kuan gid na siya og mga tae. Mao na nga kung ang baboy hugasan siya, limpyuhan siya, pero ang iyang karakter igsoon sa baboy mubalik siya ang tuna mo na mahugaw siya. Pero tangkal nindot kayong tinangkal kay naman limpyo siya pero permintilig yapon limpyuhan ang sulod sa tangkal kuhaon yang tae igsoon aron dili mabaho. Mo na nga ang tao nga kinaiya igsoon nga ikaw malimpyo ka na, hugasan ka na sa pulong sa Ginoo, ilhon ka na sa Ginoo nga matarong ug madawat nimo kaluwasan pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus igsoon higala. Ilhon ka nga limpyo pero dili pwede igsoon nga mubalik nga mupuyo og kasalanan. Sa diha ang mutuo ka ilhon ka sa Ginoo nga matarong ka. Wala kay sala. Ano man kay tinud-anay ang imong mutuo. Kaya ang pagtuo igsoon, dunay paghinusol igsoon. Kaya ang pagtuo walay buhat igsoon, patay kini. Ang buhat, kung wala po'y pagtuo, patay pud. Muna nga dunay kay pagtuo, putuo sa pulong sa Ginoo. Mubuhat po kang matarong, patay imong pagtuo. Musa, balance igsoon, mutuo, mubi sa pulong sa Ginoo. Kaya naisulat man ang pulong sa Ginoo dinhi nga mututa
Kay giluwas ta ni Kristo Jesus, mahimutang matarong atong buhaton igsoon pagtuora. Ikaduha, maghinusol ta igsoon. Kay matud pa sa Bible, ang kaniadto nga sala gitagad na. Meaning kung ikaw maghinusol ka ngadto sa Ginoo, pasaylon ka ug ilon ka nga wala kay sala. Ang atong buhaton lang, imong buhaton lang sa imong kinabuhi nga mubiya ka, mubalik ka sa Ginoo, hinusulan nimo ang imong sala. So nigala. Kay useless ang imong pagtuo sa Ginoo kung wala kay paghinusol. Ang kaluwasan madawat igsoon pinag sa pagtuo. Pero kung walay repentance igsoon, dili nimo madawat. Dili nimo madawat ang kapasayloan nga sala igsoon. Busa gali nga maghinusol ka ngadto sa Ginoo kay 70 times 7 pasayloon ka man ngadto sa Ginoo equals 490. 490 igsoon every day. Kung imong isugid ang imong sala ngadto sa Ginoo. Gaingon pod ang Bible, kung magdumot ka sa imong isikataw, dumtan po ka sa Ginoo. Pasaylon ang imong kaaway nga nakasala diha kanimo. Mingon na ka, Lord, sorry Lord, pero nagdumot ka sa imong isikataw, dili na tinud-anay igsoon. Paghinusol. Ang paghinusol igsoon, pila ka miles imong talikdan ang imong sala. Dili kay naghinusol ka pag abot sa panahon nga mubalik yapon ka nga sala igsoon, dili na tinud-anay ang imong paghinusol ngadto sa Ginoo. Kung dili na tinuod ang imong pagtuo sa Ginoo. Kung doon na kay pag-ila sa Ginoo, paghinusol sa imong sala, dili ka mubalik sa imong sala. Sama sa usa ka baboy igsoon. Muna nga maghinusol ta igsoon. Matud pa sa Mateo. Ato pagabasahon igsoon, Mateo chapter 4 verse 17. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon nga hallelujah. Sukat kaniadto si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, hinusuli ang inyong mga sala ay hapit na maghari ang Diyos. Maski si Ginoong Jesus igsoon nagwali sa pulong sa Ginoo, ingon siya, hinusuli biyai ang imong sala. Kay duol na ang paghari sa Diyos igsoon ni gani. Muna nga talikdan nato ang atong sala igsoon. Talikdan biyai ang imong sala igsoon. Kay na makakasala pangyud ta. Ilhon nato ngadto sa Ginoo nga kita makakasala ta. Ngayon ang Bible, 1 John 1:9, isugid ang imong sala ngadto sa Ginoo. Andam siya magpasaylo, matarong siya nga mulimpyo sa imong sala igsoon. Mao na nga importante igsoon, repent, the kingdom. Matud pa, the kingdom of heaven is at hand. Kung mo repent ka ngadto sa Ginigson, so nigala, malipay ang Diyos sa imong kinabuhi. Malipay ang Diyos sa imong kinabuhi kung ikaw murepent ka igsoon nigala. Dili kay paghinusol lang, Lord pasaylo ako, pero mubalik yapon sa sala, dili na mao igsoon. Sama ra ka sa iro nga sinuka, nagsuka ang iro, gikaon yapon ang sinuka. Nangay pasaylo pero mubalik yapon ka sa imong sala. Sama ka sa iro igsoon nga gikaon gyapon ang iyang sinuka. Ang gipangay sa Ginoo igsoon nga tinud-anay ang paghinusol nga dili na magbuhat og sala atubangan sa Ginoo. Daghan gyapon mga Kristiyan gyapon igsoon naghinusol pero nagkinabuhi gyapon sa kasalanan. Naagyapon pagkamasinahon, naagyapon pagkabakakon, naagyapon ang dili maratuki ang sunod sa kasing-kasing sa tao.
pero Kristohano na siya. Saan man tawra ko no. Pero sultian ko ikyo, ikson, kung naghinusol ka sa imong sala, nag-andam ka sa imong kinabuhi nga limpyo gyud ang imong sulod, perminti limpyo gyud ang sulod sa imong kasing-kasing una-una. Andamon nimo kanunay ang sulod sa imong kasing-kasing una-una. Kung ikaw Kristohanon ka. Muna ikson, ikaw unbeliever ka o makakasala ka, repent ikson. Kung dili ka magkinusol ngadto sa Ginoo. Karon dayon ikson, hukman ka ngadto sa Ginoo. Ano man ang imong kanunay ginabuhat ikson, dunay accountant dito sa langit. Unsay ron sa accountant ikson? Tigsulat ka na, tig-evaluate pila ang nasulod nga kwarta o pila po'y nagawas nga kwarta. O pila na ang ilang kwarta sa sulod igsoon. Gina-record na igsoon. Ingana ang accountant igsoon ang role. Pero kita igsoon doon na putay accountant mo ang angel igsoon dito sa langit. Kung ikaw dili ka maghinusol karong adlaw na makaka ginasulat ka na sa angel, ikaw nga nagbuhat og dawtan, ginarecord ka na sa angel dito sa langit. Kay dunay libro dito sa langit igsoon. Nganong dunay libro dito sa langit? Nga naman kay ang tao kas-ara mamatay, mga tubang sa Diyos igsoon. Hukman siya o katong imong ginabuhat igsoon diri sa kalibutan nga ikaw wala naghinusol sa imong sala igsoon, mao ni ipakita sa Dios nga Amahan. Mingon ang Dios nga Amahan, tan-awa ang libro sa kinabuhi. Mingon ang angel o kining tawhana wala nagrepent, wala nagtinud-anay sa paghinusol, mao kini ang ginabuhat. Samtang ang tao ikaw buhi pa di sa kalibutan, sakal ka sa langit, igsoon higala mga tubag ka sa Dios, mo ipakita mo ikaw ginalista ka na igsoon higala ang imong binuhatan o hunahuna. Matod pa sa Bible, nakaila ang Ginoo o nasayod ang Ginoo ang ginunahuna sa tao, nasayod ang Ginoo sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Ingon ang Bible igsoon, tinunglo manggali ang musalig og tao. Ang tao musalig sa isi ka tao, tinunglo. Pero sa diha musalig ka sa Ginoo, panalanginan ka sa Ginoo. Kung sa diha nga muto ka sa Ginoo, madawat nimo ang kaluwasan. Madawat nimo ang kasiguruhan sa imong kinabuhi. Kaya ang tao, igsoon higala, namatay sa iyang spirit. Ang relasyon ngadto sa Ginoo. Namatay pud ang tao sa pisikal, muna ang lawas mobalik ngadto sa abog o ibutang sa menteryo. Iyang spirit igsoon mamatay, mga tubang sa Ginoo, maong imperno igsoon higala. Musa igsoon mo repent ka igsoon nga tinud-anay, biyaan nimo ang imong sala igsoon higala. Dili ta tigpakaarom ingnon ngadto sa Ginoo, kayo dili ta makatago ngadto sa Ginoo igsoon. Dili gid ta makatago ngadto sa Ginoo. Mga tubang ta ngadto sa Ginoo. Og mao po'y ihukom ngadto sa Ginoo diha kanimo. Katong mga tao nga musalikway sa pulong sa Ginoo. Mao ra po'y ihukom igsoon higala. Wala nga gawali mi sa pulong sa Ginoo sa TV bisag asa tungod kay mao ni ang adlaw sa kaluwasan, kay ni kini igsoon ang pagtikam. Kung ikaw maminaw mutuo sa pulong sa Ginoo nga maangkon nimo ang kaluwasan, kasiguruhan sa imong kinabuhi. Ang imong buhaton hinusulan nimo tinud-anay, talikdan nimo nga tinud-anay ngadto sa Ginoo igsoon ang imong sala. Kay andam ang Dios mo pasaylo sa imong sala igsoon higala.
Wala repent ingon si Ginoong Hesus, repent inusuli kay duol ang paghari. Kung ikaw mutuo, mudawat kang Kristo Jesus, harian ka sa Ginoong Igsoon, dili ang sala. Nganawan, kung ilhon nimo si Kristo nga Ginoo nga maluluwas, imong pasudlon ang Ginoo, makig-uban diha kanimo igsoon ni gala. Dili ka ilhon sa Ginoo nga ikaw makakasala ka, ginapasaylo ka na. Igsoon ni gala, matud pa sa Bible, ang gingharian sa Ginoo, righteousness, peace, and the Holy Ghost. Kung ikaw mo repent ka, kung ikaw mo tuo ka, diha ka Kristo Jesus, nga andang ka, dawaton nimo si Kristo nga Ginoo manluluwas igsoon ni gala, nga nabanhaw siya tulo ka adlaw, mupuyo siya da kanimo. Ang Holy Spirit naghatag pagkamatarong, kalinaw, kalipay, pagkamatarong sa balang Espiritu. So igsoon ni gala, karong orasa, salamat sa Ginoo nga karong orasa nga naamoy makuha karong orasa igsoon ni gala. Matud pa, balikan natin igsoon, padayon ta igsoon. Lucas chapter 13 verse 24. Padayon ta igsoon kay atong oras 10 minutes. Lucas chapter 13 verse 24. Atong pasahon ang pulong si Ginoo. Panigkamuti kamo magpagsulod sa sigpit nga putan, kay ang daghan ang musulay apan dili makasulod. So ingon ang pulong si Ginoo, importante nga makasulod ka sa kingdom of God igsoon. Wala ginagingarian sa Ginoo, peace, joy, and the Holy Ghost. Kay daghan ang dili makasulod kaniadto nga panahon igsoon, mo ni ang propisay sa mga propita nga sila gimatarong pinag sa pagtuo nga wala sila nakadawat igsoon. Mo ni importante igsoon, paningkamuti, meaning mutuo ta igsoon. Talikdan nato ang sala aron makasulod ta sa gingharian sa Ginoo. Ikaw mintras buhi pa ka igsoon, puy-an ka sa Holy Spirit sa Ginoo, mo nang gingharian igsoon, righteousness, peace, and the Holy Ghost. Sigpit ang pultahan padulong sa langit. Samot na igsoon ang langit. No. Pero sultian kay ikaw igsoon na ay git si Ginoong Hesus mo nga ikaw makaadto kag langit. I am the way, the truth, and the life. Ingon si Ginoong Hesus, ako ang dalang kamatuoran, walay makaadto sa man, muagi pa kanako. Meaning ang langit igsoon, ikaw maangkon nimo pagkamatarong kaluwasan, kapasayloan sa imong sala, pinagi sa imong pagtuo igsoon ni gala. Kay si Jesus Christ ang gate igsoon aron makadto tag langit igsoon ni gala. Si Jesus Christ ang gate igsoon, mo na nga si Ginoong Hesus ang nagluwas sa tong sala igsoon. Ang kaluwasan igsoon, pasayloon ka, hugasan ka, pinagi sa pulong si Ginoo kung ikaw mutuo ka. Asa man hugasan ang tao igsoon, sa gawas, sa sulod, ug hunahuna sa tao. Kay diri ang tao na ulipon sa sala igsoon. Ang kahugawan sa tao dinhi sa sulod sa kasing-kasing una-una. Muna ang makabuhat ang tao ug dautan tungod kay naa dinhi igsoon na ulipon ang tao. Pero sa diha mutuo ka, ipagawas ka igsoon, himuon ka gawas nun ni Jesus Christ. Imbis unta ang yawa mo'y naghari sa imong kinabuhi, ipagawas ka igsoon aron dili ang sala ang yawa may baghari sulod sa imong kasing-kasing. Dili ang sala igsoon. Muna natingala kay igsoon nga daghan mga saad nga
moabot ang December ang saan uni muna nga dili nako biyaan nako ang kaniadto. Pero pag-abot sa bag-on lain nga tuig nakabuhat gapon sala nga naman naama na din igsoon. Ugunahon. Gusto ka mapagawas ana igsoon? Tuig hinusuli dawata si Kristo. Aron si Kristo may maghari. Ang kingharian sa Ginoo na sa sulod sa imong kasing-kasing kunaw na kung imong dawaton si Kristo nga Ginoo nga maluluwas. Ug ikaw igsoon sa diha gidawat kang Kristo Jesus igsoon, sunda si Kristo. Dili na magbuhat og sala. Kay dunay langit ang giandam sa Ginoo. Although tao makasala pero proseso igsoon. Mo na gamiton ang pulong sa Ginoo aron ikaw malimpihan kanunay ang sulod nimo igsoon. Dunay proseso. Igsoon igala. Mo na importante igsoon, dunay kabag-uhan ang tao kung ikaw mutuo diha kang Kristo Jesus. Ug mga lagad diha kang Kristo Jesus. Dili na karon igsoon nga ang imong sala pa imong alagaran kay manubag ka sa Ginoo igsoon. Humana 2,000 years ago giluwas ta ni Kristo gitagad pagtagad sa Dios nga Ama ang imong sala. Igsoon igala ayon na pagpadayon og sala igsoon igala nganong gialaw karon ang COVID-19 tungod kay sa tao nga makakasala nga wala sila mubiya sa kasalanan nga alang gyapon ang sala igsoon kanang pagsimbag idol igsoon bisan ang imong sala imong gisimba kung ikaw dili ka maginusol ana igsoon imong gisimba ang imong sala. Pero kanang sala igsoon kung dili ka magrepent, kung dili nimo biyaan ang imong sala, mao kini magayudyud ngadto sa kaparutan, maong imperno igsoon. Pero sa diha nga hinusulan nimo imong sala, mutuo ka, ug dawaton nimo si Kristo nga Ginoo nga maluluwas, dunay langit igsoon ang giandam para sa imo. Ug madamlag mamatay ka igsoon, duna kay kasiguruhan dunay langit ang imong kapuy-an. Umamatay sa COVID ang tao, walay kasiguruhan kay wala si Kristo siyang kinabuhi. Pero mamatay ang tao nga naa kang Kristo Jesus, dunay langit ang giandam, dili imperno ang giandam igsoon sa atong kinabuhi. Ya sa Ginoo. Girescue ka sa Ginoo aron dili ka maadtong imperno. Giluwas ka ni Kristo Jesus aron ikaw maadtong langit igsoon. Importante nga ikaw mo repent mo to andam mo dawat kang Kristo Jesus nga Ginoo nga maluluwas sa imong kinabuhi. Ug imong paharion sulod sa imong kasing-kasing unaw. Kung ikaw na karon igsoon igala, pwede ta makaampo karong orasa. Ingnon nimo, Ginoong Hesus, pasaylua ako sa akong sala. Ginoong Hesus, ako naghinusod di kanimo. Pasaylua ako sa kung una-una sabot sa pulong sukad sa kong pagkabata, Ginoong Hesus. Pasaylua ako ug limpihod ko, Ginoong Hesus, sa imong dugo, Father God. Ug ako nagtuo mianhi ka, Ginoong Hesus, namatay, gihalad ang imong kagalingon dito sa Cross Calvario, ug ako kang dawaton nga Ginoo nga manluwas ug limpihi ko, Ginoong Hesus, sa imong dugo. Ikaw na akong Ginoo. Ikaw na magalingkod sulod sa akong kasing-kasing una-una. Nga kumituo, nabanhaw ka, gibanhaw ka sa Dios nga man. Misa ka sa langit ug nagalingkod sa to sa man. Ginoong Hesus, akong ngalan isulat sa libro sa kinabuhi. Ginoong Hesus, sukat karon alagaran ka na ko, igugmaon ka na ko, Ginoong Hesus. Ginoong Hesus, tagay ko kasiguruhan. Madawat na ko ang kaluwasan nga ako nagtuo, nga ako midawat diya kanimo. Tagay ko kasiguruhan, Ginoong Hesus, o ang imong balang espiritu, Father God, ipadala, dini ka na ako mong puyo, dini sa akong kasing-kasing una-una. Ginoong Hesus, akong itugyan kanimo, ang akong kinabuhi. Maghari ka sulod sa akong kasing-kasing una-una. Harii, Ginoong Hesus,
sa tibok na kong kinabuhi. Ginoong Hesus, karong orasa, dagan salamat sa kaluwasan ako nagtulit kanimo. Ginoo, salamat sa imong pagigugma, aman nga langit. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Ginoo, mga igsuon, salamat sa Ginoo kay nahuman ang kaluwasan. Hinaot nga masabtan. Kung namoy mga question o namoy mga komentary, pwede mo maka-text, makatawag din kanako 0916-898-5715. So dagan salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Dagan salamat sa pagtanaw sa channel 93. So sa sunod, God bless and bye-bye. Thank you.